Hindi ka lang mga kaigsunan nakasimbahan pa rin mo kasing-kasing dili konektado sa tubig na Diyos. Hindi ikaw pinakamaayaw mo tugtog, mag-organ, ikaw maayaw mo drama, ikaw pinakamaayaw mo awit, pero ang tinuod di ka na konektado. Amen. Amen. Hallelujah. That's why check your connection. Pwede naa ka sa site, pero di ka konektado. Pwede naa ka sa kusog na lugar na signal, pero di ka makasend. Pwede naa ka sa simbahan, pero ang tinuod di ka na konektado. That's why check your connection. In Hebrews 11 verse 6, but without faith, it is impossible to please Him. Pwede nagasimba ka mga kaigsunan, pero wala ka ng pagtuo. Apan salamat sa itong buwing ng Diyos mga kaigsunan. Siliwan sa pagpalindog. Atong buksan atong Biblia sa Genesis chapter 22 ay chapter 32 verse 24 to 28. Verse 24. And Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. Verse 25. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint, as he wrestled with him. Verse 26. And he said, Let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except thou bless me. Everybody say, except thou bless me. Amen. Verse 27, and he said unto him, What is thy name? And he said, Jacob. Verse 28, last verse mga kaigsunan. And he said, Thy name shall be called no more Jacob, but Israel, for as a prince hast thou power with God and with men, and hast prevailed. Atong palakpakan, atong buwing na Diyos, mga kaigsunan. Praise God, hallelujah. Ako gina niya sa Pastor Jing sa pag-pray. Kailangan Diyos, tapos ka nga pagkatayong kapag-simbaw sa akong kinabuhi. Lord, hallelujah, nag-aari kami Ginoo sa ibang sayo mong mga pulong ito. I know, O God, and we know, hallelujah, na anointed na nga daan. And I pray, hallelujah, ang mo balang Espiritu Santo, magapamuna, Ginoo, sa matabusa sa amo, gamitan, Ginoo, ang imong alagad, hallelujah, Brother Jared, hallelujah, ikaw, Ginoo, mag-bless sa ilang mga makba, Ginoo, ang mga, hallelujah, ilang mga speech, oh God, hallelujah, anoint him, oh God, hallelujah, by the authority of the word of God and by the power of the name of Jesus. Hallelujah, ikaw, Ginoo, mag-bless, Ginoo, mag-pamuna, Ginoo, and let your revival in this place, oh God, hallelujah, mag-move in Jesus' name, amen. Amen, hallelujah. Please be seated. And unay mong katapat, stay connected. Praise God. Pagkaroon ka mo sa topic na gaingon, stay connected. Magpabiling konektado sa atong buhi nga Diyos, mga kaigsunan. Kung mag-ingon kitang stay, karon nga panahon lisod na mo stay. Praise God. Kinsa ang gibihaan dire? Siguro nakasulay kita gibihaan? Biyaan iya mo bisag kinsa man? Praise God. Kay karon nga panahon mga kaigsunan, lisod mo stay. Amen. Sa plakpakan tubig nga Diyos. Kapaningon ni Pablo mga kaigsunan, watch, steadfast, and in the faith, and be great and be strong, mga kaigsunan. Kay tungod, lisod mo stay kung may mga trials nga maabot ka nato. Lisod mo stay kung may mga frustration nga maabot ka nato. That's why yun ni Pablo, magpabilin kita sa atong pagtuo mga kaigsunan. Kaya atong Diyos nga ginalagan, gapabilin nga matinud-anon sa atong buhi nga
ng Diyos. Amen, amen. Huwag mag-ingon kitang konektado, mga kaigsunan. Siguro atong mga nanay, tatay, mga kaigsunan before nagsunod sa kaminyoon, adaw-adaw nagbisita, gaadto sa balay, kaya para makabuild o maka-establish sa connection. Praise God. Siguro hindi ka siguro magsubok. Mga kaigsunan nga magluyag ka mo kung walay connection. Praise God. Kaya we cannot connect without relation. Praise God. That's why we need to establish our connection sa itong buhit ng Diyos. Amen. That's why kasimba kita, kating kita prayer meeting mga kaigsunan, o kasuot kita sa pinakanindot nga sarina, kay tungod dili sa simbahan, ginabuild na to ang atong connection sa atong buhit ng Diyos, kay para kita magkarelasyon sa atong buhit ng Diyos. Amen. Atong palakpak atong buhit ng Diyos. Munang siya ko mga kaigsunan, 7 years siya nag-serve kay Balak, ay kay Laban. Praise God. Kaya para ma-establish niya ang iyang connection, mga kaigsunan. Kung atong tanawon, mga kaigsunan, ang story ni Jacob. Praise God. Naglayas siya sa ilang balay. Itungod, ilad niya ang iyang magulang. Praise God. Nagdagan siya, nagpalayo. Praise God. O, nag-actor siya kay Laban, mga kaigsunan. O, serve sa 7 years. Kay Rachel, tama? 21 tanan, Rachel kay Raquel. Mga kaigsunan, maabot ang tayo mga kaigsunan na kailangan niya na mag-uli. Kay tungod, di na sinabot sa iyang wagad, ni si Laban. Kabalaka siya, nagproblema siya mga kaigsunan. Kay tungod, kung mag-uli siya, sure nga patyon sa ni Isaw. Praise God. Kung atong basahon mga kaigsunan sa verse 24, and Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. Moabot ang tayo mga kaigsunan sa atong kinabuhi nga mag-inusara na lang kita. Mag-inusara, makipagbugno, makipag-away, amen, sa atong kulayahon, sa atong trials, sa atong frustration, sa atong discouragement, mga kaigsunan, apan there's a good news, mga kaigsunan, nga di ta nag-inasara kay naay Dios, nga di ta ginapasagdan, di ta ginabayaan sa atong buhay nga Dios, mga kaigsunan. Moabot ang tayo, mga kaigsunan, nga wala na modasig kanimo. Moabot ang tayo, way na ma-follow up. Praise God. Kaya kung di ka matatan, di ka masimba. Praise God. Moabot ang time, mga kaigsunan. Ang imong breastfeed wala na. Hindi mo kaupod. Pero ang pangutana, mga kaigsunan, magpapilin ba gihapon kita sa Ginoo? Hallelujah. Moabot ang problema sa atong kinabuhi. Magpabilin ba gihapon kita? Moabot sa ato ang brokenness sa atong kasing-kasing. Magpabilin ba gihapon kita? Praise God! Moabot ang problema, mawasak imong pamilya, magpabiling bagyapon kita sa binga Dios, mga kaigsunan. Apan salamat sa itong mga pastor, salamat sa itong mga leaders, kay tungod sila, ga-remind ka na to, kay hindi kita makalimot, na kita magpabiling na konektado sa itong binga Dios. Hallelujah! Hallelujah! Hindi itong kalimutan, mga kaigsunan, sa John 6 verse 56, na ingon si Jesus Christ, kaya ang mga disciple, na-backslide na. Kaya tungod, hindi siya ganahan sa istorya ni Jesus Christ. Na-offend sila. Sa pagpangalan, hindi permisadya. Hindi na sa pagpangalan, hindi permisadya. Ang pangutan na magpabiling baghihapon kita. Ingon Jesus Christ, mga kaigsunan, mubuya ba mausap ka na ako? Ingon sa mga disciple. Apan ingon ni Pedro, mga kaigsunan. At indot nga ingon ni Pedro, mga kaigsunan, unta aliwat atong ingon, mga kaigsunan, to whom shall we go? Kinsa bakit? Asa may mga adto, mga kaigsunan? Thou hast the word of eternal life, kay naamang sa Ginoo ang kinabuhi mo lay katapusan, mga kaigsunan. Munang wala kita galakat sa mall. Kung sa pinakalapit nga mall dali, mga kaigson? Mall. SM, KCC, Robinson, Gayasano. Praise God.
Ato dito kung na mapalit nga kalawasan. Di ba wala? Munang gaadto kita sa simbahan mga kaigsunan kay tungod diri ginatudlo ang kalawasan, diri ginawali ang kalawasan mga kaigsunan. Atong palakpakan atong biga Dios. Hallelujah, hallelujah. Untaan ang rason mga kaigsunan nga kita ka mabilin diri. Praise God. Kay diri ang salvation tung atong mabalaan mga kaigsunan nga ang Dios nga atong ginalagaran, siya ang kahayag, siya atong salvation mga kaingon ni David mga kaigsunan sa 27 verse 1. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? Mga kaigsunan, kung ang Diyos ang imong kahayag, siya imong manluwas kinsa man imong kadlukan. Yes. Amen. Hallelujah. Kaya ang Diyos man gahatag sa atong kusog sa atong mga problema. Ang Diyos man gahatag kusog, mga kaigsunan, tukara sa kalayahon, mga kaigsunan. That's why ayaw pag-disconnect sa atong buhay ng Diyos. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Nabalo kita mga kaigsunan. Isod magpabilin, mustay, pwede kung wala na nalipay. Siguro, kung katrabaho, lalo na maghugas pinggan, ba? Pati ka na mo ba? Wala ka na. Kaya way nalipay maghugas. Wala ko nalipay maghugas? Hindi pa man. Sige pa, matang pahugasan. Kaya tungod nalipay. Isod mustay kung wala na nalipay. Amen? Sa relasyon, Kato, uyab ba? Grabe mga live view. Sa isang ato, siguro pulok. So, 20 siguro mga live view, pero karon, wala na. Citatan mo sa live view, reply ka, thumbs up, like. Kaya basi, wala na yung nalipay. Inihatag pala kumang biya na Diyos, mga kaigsunan. Hallelujah, hallelujah. Kinaadto mga kaigsunan, bisag sa kalayo, suntuon. Pero karon nga, dugay na nag-asawa, tsaka na din ka na, dugay ka pa, commute ka na lang. Kay basi, wala na nalipay. Amen. Amen mga kaigsunan. Pero kung atong haybaan mga kaigsunan, ingon sa Nehemiah 8 verse 10, for the joy of the Lord is your strength, mga kaigsunan. Halaya itong palakpakan ng bingan ni Diyos. Kung nalipay ang Diyos sa atong mga binuhatan, mga kaigsunan, ang Diyos maghatag sa imong kusog, mga kaigsunan. Kusog sa imong mga problema, kusog sa imong mga trials, kusog sa imong mga kalayahon. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Apan walay problema sa kalipay. Wala problema kung revive ka karon. Walay problema kung nag-ampo ka karon. Walay problema kung madasigon ka, grabe mong revival. Walay problema kung gitawag ka. Walay problema kung grabe ka kadasigon. Walay problema sa pisa sa Ginoo. Walay problema sa pabor sa Ginoo. Pero ang problema kung magpabilin ba kita sa atong buhay na Diyos. Magpabilin ba ang presensya sa Diyos sa imong kinabuhi? Magpabilin ba ang pabor na ihatag sa Ginoo sa imo? Magpabilin ba ang revival sa imong kinabuhi? Hallelujah, hallelujah. Apan kining tanan magpabilin kung kita magpabilin nga matirod-anon sa atong buhay nga Dios. Amen, amen, hallelujah. In verse 25, mga kaigsunan, and when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint. And he wrestled with him. Umabot ng time mga kaigsunan, nga murag di mga pili si Jacob. Praise God. O, nga nung sa pisliton, nga nung balakang man, nga mo daog, pwede mo siguro mata ang pisliton. Or bisan asa nga part sa lawas, nga nung sa balakang man. Kay tungod mga kaigsunan, Jacob was running away. Sige, dagang-dagan si Jacob. Amen. Gidislocate sa Ginoo ang iyang kinabuhi para ma-relocate sa tubangan sa itong buhay ng Diyos. Hallelujah. Gidisconnect siya sa mga butang makahilayo kaniya sa plano sa itong buhay ng Diyos kay para ma-reconnect,
ulit ang kinabuhi ni Jacob sa atong buhi nga Dios. Praise God. Sa akong kinabuhi mga kaigsunan, dagan nga time, dagan ko. Munang kapadungol ko. Praise God. I always running. Tatawag sa atong buhi nga Dios. Kaya gusto ko sa una, hindi ko pastor. Gusto ko mag-pro player. Maging pro player sa, sa mga games. Wala sa una. Praise God. Munang patungol ko, di ko mag-skulahan, isa ka bulan. Praise God. Ug, nadakpan na lang ko sa PlayStation. Praise God. At testimony ako ng mga kaigsunan. Kuha ko sa PlayStation kaya wala akong sunod. Kaya gusto na ko mag-disconnect. Hindi ko gusto magsunod. Praise God. Apan, asa nag-graduate ko mga kaigsunan, sabi na ko, amatag. Hindi na ako pastor, support na lang ko. Praise God. Inoon, wala mo nakatrabaho. COVID man. Praise God, kaya tuyok sa Ginoo mga kaigsunan, gusto niya i-dislocate ang atong plano para ma-relocate kita sa iyang plano mga kaigsunan. So, Bible school ko tinuod mga kaigsunan. O wala yung mga problema. Pag Bible school ko, may alasang sponsor. Pag first year, nag-half sponsor. Pag kasi hindi ko na full sponsor ako. Praise God. Muna tiay ko ang Diyos magplano sa akong kinabuhi. Praise God. Hanay ang tanan mga kaigsunan. Praise God. Atong palakpakan ng bilang Diyos. May mga butang sa akong kinabuhi mga kaigsunan nga dapat kita i-disconnect. Amen. Kay base atong plano layo na sa atong buhay nga Dios. Base ang atong mga desisyon mali di ay. Ang unang ginadisconnect sa Ginoo ang mga butang nga dapat i-disconnect sa atong kinabuhi o i-relocate kita sa atong buhay nga Dios mga kaigsunan. Ingon sa Mark 8 verse 36. For what shall it profit a man if he shall gain the whole world, but he lost his own soul? Kung saan man kung mag-angkon ni mong tanang kalibutan mga kaigsunan, fain ka na ang tanang butang sa imo, pero imong kalag, dili konektado sa atong buhay nga Diyos. Amen, amen, hallelujah, itong palakpakan ng Diyos. Verse 26, mga kaigsunan. And he said, let me go, for the day breaketh. And he said, I will not thee go, except thou bless me. Wow. Amen. Hallelujah. Unta hinaot mga kaigsunan, hindi kita magpabili sa simbahan ng 4 piece. Pungko, pang-uyab, pauli, pamati, mga kaigsunan. Praise God. Hindi ta masugot mga kaigsunan nga yung uli kita nga hindi pata puno sa sinabi ng Diyos mga kaigsunan. Hindi ta masugot mga kaigsunan nga mauli kita nga uga. Gusto ta mapuno sa presensya sa atong buhay nga Diyos mga kaigsunan. Sama kay Jacob, hindi niya gusto puy alag Ginoo hangtod hindi siya panalanginan sa atong buhay nga Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hantod may kinabuhi mga kaigsunan, hantod may ginhawa si Jacob, dili niya buhay hantod di siya panalanginan. Manangin ni David, let everything that hath breath praise the Lord, praise ye the Lord. Hantod may ginhawa ka, hantod makapalakpak ka pa, hantod makalukso ka pa, hantod makadagan ka pa, atong daikon ang atong buhay nga Diyos. Hallelujah! Kaya mga Kristohan ang konektado sa atong buhay nga Diyos, mga kaigsunan. Enter this gate with thanksgiving and enter his court with praise. Muna sa pagsunod pa lang sa simbahan mga kaigsunan, ang Kristohanon nga konektado ang pwedkan, makita na niyo mga pasalamaton siya. Amen, amen. Hallelujah. Muna hindi kita magmugot-mugot pagsunod. Ang gamugot, di konektado. Praise God. Kay tungod, makita sa iyong nawong ang kahayag. Kay tungod, ang tao konektado, ginapanalingan sa tungbuhin ng Diyos. Amen, amen. Hallelujah. Atong palagpakan sa bigyan ng Diyos mga kaigsunan. Kaya sa pagsunod pa lang nato sa simbahan mga kaigsunan, wala nagamatter kung unsa mong provision. Wala gamatter kung unsa mong kurso, engineer, police, unsa ba na, undergrad ka ba? Wala gamatter kung unsa imong estado sa kinabuhi, dato, middle class, pobre, unsa ba na. Ang gamatter sa tawag bigyan Diyos imong mga pagdayig. Kung imong mga pagdayig, matinud-anon ba sa tawag buhi ka Diyos mga kaigsunan?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atong palakpakan sa liwat ng Bingay Diyos, mga kaigsunan. O, may hala ko istorya, mga kaigsunan. Okay na ba mag-istorya ka? May hala sang tulo ka batan o nag-istoryahanay. Huwag nagpasikatay sila mga kaigsunan sa ilang balay, sa ilang nulo. Praise God. Huwag ingon sa una, may ingon ng Tagalog. Sabi ng Tagalog, malaki yung bahay ng lolo ko. Sobrang laki ng bahay ng lolo ko. Pag pumasok ka ng 8 a.m. ng umaga, magkakalabas ka ng 5 p.m. ng hapon. Ako kayang balay. Ingon sa Bisaya, mga kaigsunan. Kung sa manay mong balay, kamay kayo. Praise God. Ingon sa Bisaya, ang balay sa among lolo, kung magsunod ka Monday, magawas ka Friday. So, grabe ka takot di ay ng balay. Katawa ang ilunggo. Ilunggo ba dahi? Kung sa manang balay, murag CR man sa lolo ko. Praise God. O ingo sa ilunggo mga kaigsunan. Praise God. Ingon niya. Ang balay sa lolo ko mga kaigsunan. Magsulot ka 2025. Makagawas ka 2050. Ibuk sila. Sa itong takuang balay ito eh. 25 years pa bago makagawas. Ano sa balay sa lolo mo? Ingon niya sang bilibit. Ang mati ay 25 years bago makagawas. Apan mga kaigsunan, may sulti ko mga kaigsunan. Nga kung kita magpabiling nga konektado sa punya Diyos, na ay Diyos na giandang nga balay ka nato mga kaigsunan. Ingon sa Corinthians mga 5 verse 1, for we know that our earthly house of this tabernacle were dissolved. Kani mga balay nga binuhat natin, mawala lang. Pero ang balay nga gibuhat sa Diyos, mga eternal mga kaigsunan. Kung makasulot kita, di ito makagawas. Ito mga eternal mga wala taga na magawas mga kaigsunan. Atong palakpakan, atong hubligan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Verse 27 mga kaigsunan. And he said unto him, what is thy name? And he said, Jacob. Kung atong tanawan mga kaigsunan, ang pangalan ni Jacob mga kaigsunan, manloloko, mangingilad. Ingon sa Matthew 5 verse 15 verse 8, these people, ingon ni Jesus Christ, these people draw it nigh unto me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me. Pwede ka lang mga kaigsunan nakasimbahan pa rin mga kasing-kasing dili konektado sa tambay ng Diyos. Pwede ikaw pinakamaayong mo tugtog, mag-organ, ikaw maayong mo drum, ikaw pinakamaayong mo awit, pero ang tinuod di ka na konektado. Amen. Amen. Hallelujah. That's why check your connection. Amen. Pwede naakas sa site, pero di ka konektado. Pwede naakas ka sa kusog na lugar na signal, pero di ka makasend. Pwede naakas sa simbahan, pero ang tinuod di ka na konektado. That's why check your connection. Ingon sa Hebrews 11 verse 6, but without faith, it is impossible to please Him. Pwede nagasimba ka mga kaigsunan, pero wala ka ng pagtuo. Apan salamat sa itong buwing ng Diyos mga kaigsunan, tungod sa itong mga pastor, sa pagtudlo mga kaigsunan, kitagaan kitang pagtuo para kita maging konektado sa itong buwing ng Diyos. Ingon ni Pablo, so that faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Salamat mga kaigsunan, itungod makaduwag pa kita, mga kaigsunan, o makadawat kitang pagtuo, kay kini makahatag sa atong konektado sa atong buhay ng Diyos. Praise God. Kanang mga isutudloan mga kaigsunan, kanang mga feeling dagan hibalan, kanang feeling konektado sa Ginoo, pero konektado gyapon sa kalibutan.
Praise God. Kaya ang wifi nga daghan nakakonect, love. Sige daw, diba? Kung daghan nakakonect sa isa ka wifi, kaya may minimum na siya nga unit na magsulot, mag-lag. May uy, paano nga ba kito lag? Di ko makatawa sa YouTube, Facebook, kay lag. Praise God. That's why ang Kristohanon nga konektado gyapon sa kalibutan mga kaigsunan, prone sa kalaglagan. Amen, hallelujah. That's why kung Kristohanon nga kita, nangalagad sa buwing na Diyos, ato na tanggalon mga butangan na konektado pa sa kalibutan mga kaigsunan. Kaya pinaghatag sa aton, o naghatag, paghatag kalaglagan sa itong kinabuhi mga kaigsunan. That's why ayaw pa connect. Protect your connection mga kaigsunan. Hallelujah. Kay para hindi maglag atong blessing, hindi maglag atong healing, hindi maglag ang revival sa imong kinabuhi, hindi maglag ang presensya sa atong buhay na Diyos kung ikaw nakadisconnect sa inyong kalibutan mga kaigsunan. Protect your connection. Protect our connection mga kaigsunan. Hallelujah, hallelujah. Verse 28. Hallelujah. And it said, thy name shall be called no more Jacob. Di siya pagadawang at tawagong ako, but Israel. Wow. For as a prince that has power with God, with men, and has prevailed. Hallelujah. Kadi mga retrikpan, mga kaigsunan, kung di nakapakpak ay nakasaksak sa power source, ay pulos. Ang organ, kung di nakasaksak sa power source, way pulos. Ang mic, kung di nakasaksak, mga kaigsunan, walay pulos. That's why ang Kristohanon hindi konektado, mga kaigsunan, walay pulos. But, ingon sa Acts 1:8, mga kaigsunan, but we shall receive power that the Holy Ghost, and after that Holy Ghost come upon you, kung ikaw na espiritu sa itong buhay ng Diyos, mga kaigsunan, makadawag kang gahong nagikan sa itong buhay ng Diyos, gahong sa frustration, gahong sa mga praise God, kung kakaliyahon ka na, ikagahong kutulod, na espiritu magihatag sa itong buhay ng Diyos, mga kaigsunan. Hallelujah. Ingon ni David, mga kaigsunan, sa 16 verse 11, in thy presence is fullness of joy. Sa imong presensya, maula katagbawan sa akong kalipay. Praise God. Kung di ka nalipay sa presensya ng buhay ng Diyos, mga kaigsunan, basit kalibutan na katagbaw sa akong kalipay. Hallelujah. That's what, check your connection, mga kaigsunan. Katungod, ang pagpangalagan, ang pagsik sa presensya ng buhay ng Diyos na ay time limit. Itawag ang panahon. Mula sa Bible, kanos ang mabalik ang Ginoo. Praise God. Pwede karon, pwede unyak. Praise God. Kaya mo sa Isaiah 55 verse 6, seek ye the Lord while He may be found. Call Him while He is near, mga kaigsunan. Samtang makaplagan pa ni mo ang Ginoo, mga pangita ang Diyos. Samtang makatawag ka pa kay dool pa ang Diyos, tawag ang Ginoo. Praise God. I-connect ang imong kinabuhi sa atong buhay ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kung atong talawon, mga kaigsunan, si Jacob, PWD na. Kiang-kiang naman kaigsunan. Nga nung nidaog pa man siya. Praise God. Kaya gusto sang Ginoo, mga kaigsunan, ma-recognize na to, na kita mahina, weak kita. Praise God. Tinuod mga kaigsunan, weak kita, dahil kita ma-backslide, dahil kita ma-discourage. Apag kung kita magpabiling yung matunod-anon sa atong buhay nga Diyos, mga kaigsunan, magtawag kita sa atong buhay nga kituod, kita konektado mga kaigsunan. Hindi ta matawag ang Diyos healer kung wala kita nagbalatian. Hindi ta matawag ang Diyos provider kung wala kita nakabos, mga kaigsunan. Hindi ta matawag ang Diyos na protection kung di kita naabot sa delikado nga sitwasyon, mga kaigsunan. That's why we need to recognize na atong Ginoo, siya ang makagagahong nga Diyos. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Before ko mag-end, ako basahan sa verse 30. Hallelujah. And Jacob called the name of the place Peniel.
For I have seen God face to face. And my life is preserved. Mga kaigsunan, kung kita konektado sa tambuing ng Diyos, God will preserve our life. Ang Diyos mag-preserve ka na atong kinabuhi, atong pamilya, praise God, atong brother, atong sister, atong asawa, atong bana, people around us, mga kaigsunan, i-preserve sa atong buhay ng Diyos, mga kaigsunan. Kung kita magpabiling na konektado, that's why check your connection. Kaya nga sa Sunday school, ganiha mga kaigsunan. Gibless si Abraham, di lang siya. Iyang pamilya, tanang tao nakapalibot kaniya. Kaya tungod, si Abraham konektado sa tambuhay ng Diyos. That's why kung kita konektado mga kaigsunan, ang panalangin mag-aabot ka na po. Di lang ang blessing. Praise God. Kung ano ka sa balatian, di lang ang paghil sa Ginoo kay tungod ikaw konektado kusang ang signal. Kung ano makita karon mga kaigsunan, murag gakahanap-hanap na atong connection. This is the right time mga kaigsunan to restore our connection to Jesus. Hallelujah. Normal lang may abot nga magsulay sa atong kinabuhi. Normal lang may mga dayas nga gaabot sa ato. Pero ang pangutana, magpabilit maghihapon kita matinundanan sa buhay ng Diyos. Makitan maghihapon kita sa simbahan. Kung yung mga